So yan na guys, mo ni si Ginard Kuyuka. Sige kaligo, dihalas bambaw ha. Ayo gid sa ubo. Kaligo o dagat asa ta maligo ha. Sa dagat lang sa nato siya pakaligoon guys. O ukasan ni sinina, ilabay na kay to may sinina sa balay. Ayan o. So mingon sila nga kuan katong mga nagkuan nga naay tato, walay tato guys. Ato bang kuya, talikod. Ana, wa pikas bukton. Pikas bukton ba nam kay tato. O gid siya tato guys ha. Di ni mao si Romeo. So hinay lang dito kaligo, nya ka nang imong buhok, linod-nod ha. No, adto na lang ka mag-ilis og short sa balay. Ay kana lang ilabay na nimo sinina. Kay wa na mo labana. So na guys, so limpyo, wa na siya tato. Diara kas mabaw ha. Diya lang. So mo na yang ato ligoon lang sa ni guys kay kuan pa kayang ulo. Sige. Unahag jutay kay para makuan imong o. Unahag jutay kuya. Unahag jutay. Sige, baktas sa gamay kay para malubog-lubog. O des bataw, lingkuran ng bataw. Ano ko? Kana. So yan. Udah to ligoon sa ni guys, pakaligoon na to. Na. Kanang buhok nimo ko na kuskusan na imong buhok. Na. Kay hugaw kayo. Kay aron dito sa balay. Manabunta. Na. Limpihan ang kawan kaya kung patupihan po ka karon. Pakortihan ta ka, pagwapuhan ta ka. Oh, kay para nakabot dito sa inyo. Kuhan ka. Labon ron wa may trabaho. Sugba sa bawod pod. Na. So mapila na ni pila na kakatoy kuha ka ligaw. Dugay-dugay na. Na, pang nudnuran ang imong mga bukton. Para limpyo. Para malimpyo ko ng imong bukton. Na. Pang kuha na, kana. Panlugod. Imong batis no. Kanang imong batis. Na, kuha na ng imong karsones. Birahan ang aras babaw, kuto sa tuhod. Kana, biraha. Kana. Sa tungusa. Para malimpyo gyud. So ato kaligo guys no, sa dagat usa ta naligo. Pagkahuman ato ning pakaligoon sa tubig. Ato nas tubig, shampoo, sabon, shampoo aron nga malimpyo gyud si Kuya Jonard na ako'y short dito. Tapos t-shirt. So ako'y mga t-shirt, ako ning pakuanon, patupihan, pakurtihan ko ni guys. So abangan niyo guys ang transformation ni Kuya Ginard no. Oh. Tanawa niya ni yang transformation humana ni pamahaw guys. So abangan na ninyo, tanawa ninyo atong mga upload no, pag-rescue, pagbiyahe, pagka-pakaon, pagligo, pag-transform giniya, pag-otro, tapos paghatod sa ilaha guys. No, hatod na niya to sila si Kuya Ginard. Ha? Na ba kay chinilas? Na ko man. Aw. Sige. Nod-nod imong o, kanang imong o gyud mo ikuan eh. Hugasi. Okay. Okay. Kaya tara. Ato na putas tubig, maligo. Sige. Sabuna nagmayo na imong buhok. Labay na lang kay ito may sininang ato. Itsa na ay nadagdara. Subasa man ka, baktas lang ka. Magsunod ako nimo, unahin na nga to. Sige, ha? Dadaan ang imong tubig. Sige guys. So hinay